Hello there! Another Sunday farm day. Diri na po ta sa basukan, but before that mag-anam sa ta sa tuang paniud to. So mo akong buhaton lawoy niya na ay mushroom. Pinalit rin ako na sa palengke ang mushroom niya. Palit po ako bali cheese na katong gulay pinutos. Before di ana natakaw na kong saging ug kamote. Kaya para tama-tama maluto itong lawoy, maluto na po na itong saging ug kamote. Unya nakaprito na po dahil ko ana, dili na siya puso sa saging ha. Pero tudloan ta mo sa next video kung saan napaghimo. Mo na nito ang mga lamas, syempre tanglad, lami jud ang lawoy basta na tanglad. Bahala ko'y subak. Finally naluto na jud ang tanan. Ug maon niya mo ang baon. But wait, di na siya ice cream ha. So natay bulad lami ba ni partner sa kamote, pinababaros kanon mo na. Katong atong pang snacks ug kini ato ang lawoy. Lami po ni partner ang taon-taan ni mga ginamos pero kay wa man ta di kini tas bulad. Ug tara abanay ko ninyo ato na pason sila dito sa basakan kay nag-una na siya dito ah. Isuot na to tong pang malakasang kalog ato ang butas no kay basig ni bitin sa dalan, mabaktas ra man ta. Kay gamit man ni mama ang bike ang mabaklay ra ta. Pero okay ra kay dool ra man. Dala exercise na lang pod. So diri ta sa shortcut mo agi no. Mo na shortcut diri nga side. Legit na shortcut na siya kay mas mapaduol jud akong paglakaw. Basta Pinoy ba no basta shortcut kay layo di kay ito. Mas layo pa gyud ang shortcut kaysa dili mo shortcut. Ag dara abot na ta. Pero before na ko i-prepare na akong mga gamit tawagon sa ako sa daddy. Siya sa tumoy kayo so kailangan jud ako mo syagit ug pinatodong-todo. Ato na i-prepare para makakaon na ta. Kay padung na po si daddy di ari. So hangin kay karon di ari ay lamig kayo, refreshing, relaxing. Lamig gyud kay magtukod og payag di ari para makahigda-higda kag taman. La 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 la. La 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 la. Tamis kayong kamuti. Mo ni kung ganahan na kamuti kana bitaw ano siya, medyo pilit-pilit siya. Di ko gusto tong yellow nga buhagay. Ano kung ganahan. Damit kayo siya partner sa bulad. Kita is ug parat nagsago. Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? Salamat sa pagtanaw. Maulang. Bye-bye!